Adlaw karon nga Lunes sa pitsa 30 sa buwan sa Hunyo 2025. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Unya mibiya ang mga tawo og niadto sa usa ka dapit diin makita nila sa ubos ang Sodoma. Mikuyog si Abraham kanila aron pagpagikan ug nagkanayon ang Ginoo. Dili ko ikatago gikan kang Abraham ang akong buhaton. Ang iyang mga kaliwat mahimong dako og gamhanang nasod, ug ang tanan nga nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa akong pagpanalangin kaniya. Gipili ko siya aron sugoon niya ang iyang mga anak ug ang iyang umaabot nga panimalay sa pagtuman sa akong mga sugo pinagi sa pagbuhat sa husto ug matarong. Og buhaton ko kaniya ang tanan nga akong gisaad. Unya miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora. Ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon ko kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an katawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an katawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat, kay kung buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa tibuok kalibutan kinahanglan magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kung makakaplag ako kalim-an katawo nga walay sala dito sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasayloa nga mangaas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tawo lamang ako ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan og 5 katawo nga walay sala didto. Inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kapatan og 5 katawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra katawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung adunay kapatan katawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo nga popadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kung makakaplag ako katluan katawo. Miingon si Abraham, pasayloa intawon ako Ginoo nga mangaas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang kawaan katawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kung makakaplag ako kawhaan katawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay napulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kinilaglagon kung andunay napulo. Human siya makigsulti kang Abraham, mibiya ang Ginoo ug mipauli si Abraham. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga may duol kaniya og miingon,
magtutudlo. Andam ako sa pagkuyog kanimo, bisag asa kamo adto. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, sunod ka nako, ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.